tao sa iyong tanan, ilabi na kay Sir Noval. Ako di ay si Mariel Grace Ompoy, gikan sa Yums Grade 12 Belize. O karon, akong isgutan ang tanan bahin sa kasaysayan mahitungod sa dula sa aksyon o ginatawag na One Act Play. Ang usa ka aksyon nga dula o ginatawag na One Act Play, gipalahi gikan sa daghang aksyon nga dula tungod sa kamatuoran nga kini adunay usa lamang ka aksyon. Ang usa ka aksyon nga drama mahimong adunay usa o daghang mga eksena. Ang 10 minutos nga dula nga nailhan nga flash drama, usa ka sikat nga subgenre sa aksyon nga drama o One Act Play sa bag-uhay nga mga tuig, ilabi na sa mga competition sa pagsulat. Ang usa ka aksyon nga drama o One Act Play, usa ka maayong paagi sa pagpalambo sa atong tingog o himuon kini nga mas versatile o ginatawag na daghang gamit o responsive nga ginatawag na musanong. Kun mas daghang persona ang makadula sa usa ka tawo, mas sensitibo ang iyang tingog sa mga ideya, imahinasyon o emosyon. Ang usa ka aksyon sa drama o ginatawag na History of One Act Play, ingon dinhi si Ibsen, mao ang una nga nag-appeal sa mga minuto sa direksyon sa entablado sa usa ka dula. Kini ang mga pananglitan nga mga kinaiya o karakter sa usa ka dula ug mga sangkap nga kinahanglang anaa sa usa ka buhat nga drama. Una, ang aksyon sa dula kinahanglan nga paspas nga magpadayon. Ikaduha, ang panagbangi kinahanglan nga dayag sa mga mamiminaw. Ug ikatulo, ang gidaghanan sa mga karakter kinahanglan nga limitado sa dula ngadto sa pito nga adunay usa ka lahi nga mayor sa karakter. Ako, isip usa ka estudyante, importante kanako og sa mga uban tao ang One Act Play o ang aksyon sa dula. Kay dako kini og mga papel og adunay kontribusyon sa edukasyon. Ang kahanas sa pagbasa o pagsulat sa mga estudyante, ingon man ang ilang pagsabot sa mga aspeto sa literatura sama sa karakter, storya, panagbangi o gihisgutan. Ang drama makatabang usab sa usa ka nato sa paglambo sa pagkamamugnaon, dili lang sa para sa mga estudyante, kundili para sa tanang tawo sa kalibutan. Og maonga ka na ang tanan bahin sa akong paghisgot sa kasaysayan sa usa ka aksyon nga dula o ginatawag na One Act Play, unta makakuha mo og dugang kahibalo ug salamat sa pagtan-aw.